So yan, maayong adlaw sa inyo, mga brothers and sister. No? So, mag-share lang ko sa inyo, no? Nalang ko i-share sa inyo ang para pod mo makabalo ba kung unsaon nato pag-alagad ang atong buhi nga Dios, no? Kitang tanan nga tao gibuhat sa Dios aron gyud sa pag-alagad sa iya, no? So, ang pangutana ni unsaon ba nato pag-alagad ang Dios? Kay daghan karong mga tao nga nag-ingon nga mga alagad sila sa Dios pero wa sila masayod kung unsay himuon or unsay buhaton alang sa pag-alagad sa Dios, no? Ang pag-alagad sa Dios, mga igsoon, atong mabasa diya sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 21. Ang pag-alagad sa Dios, no? Mao na ang uluhan diya, mga igsoon. Una nga kini natay makuha nga idea ba unsaon di ay pag-alagad ang atong buhi nga Dios nga anaa sa langit, no? Ang pag-alagad sa Dios atong basahon di sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 21. Busa, mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagbago sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahintang. Hinuon ligdunga ang inyong pangunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon, sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghag mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin nini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan, usa lamang kalawas nga naiusa diha kang Kristo, ug nalambigit kita sa usa-usa ingon nga nagkalaing-laing bahin sa usa ka lawas. Busa, angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga aniya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayod. Ang mangulo, kinanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinanglan magbuhat nga malipayon. Pag matinud-anon kamo sa inyong pagigugma, likay ang daotan, ug hupti ang maayo. Pagigugmahay kamo, pag-ayo ingon nga mga igsoon diha kang Kristo, ug pagtinahuray kamo. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo diha sa espiritu, ug alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan, ug pagampo kanunay. Pagpahambit kamo sa inyong isig ka magtuto nga naa sa kawadon. Dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay, og hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo, kung dili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo, kutob sa mahimo. Pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kung dili itugyan hinuon kini sa Dios.
Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan. Kung gigutom ang imong kaaway, pakana siya. Kung giuhaw, paim na. Kaysa paghimo mo nini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Hinuon daga ang dautan pinagi sa maayo. So, mao ta no? Mao to ang akong gi-share sa inyo kung unsaon nato pag-alagad ang atong buhi nga Dios, no? So daghang salamat og mayong adlaw sa inyo ang tanan, mga brothers and sisters, ug sa atong mga followers. Ingon ana diay ang pag-alagad sa Ginoo, no? So daghang salamat.